Okay, good day to each of every one of us. Nandito naman ang inyong lingkod, si Pastor Armando S. Montero ay nagbabalik. Maayong adlaw sa tanan, o shout out sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Murag ang ato ang panahon karon malamig higala igsoon tungod kay bad weather. O salamat sa Ginoo nga makabalik na punta sa ato ang programa. O shout out sa mga covenanted pastors, covenanted churches. O at this point of time, ato na sang hiskutan ng ato ang main theme, the gospel of the kingdom. Apit na ginubalik ang Ginoo mga kaigsunan, no? Tungod kaya naana ang mga prophecy nagakatuma na. So ang ato ang subject karon mga kaigsunan under sa the main theme, the gospel of the kingdom, the problem of tongue, no? Or the power of these spoken words mga kaigsunan. So mo ni ato ang dugukan karon nining adlaw pitsa 22 sa bulan sa July year 2025. Og ato nang sugdan galaigson para nga makagin kita og oras og matod pa sa ato ang tema karon, the power of tongue or the power of the spoken words. So atong makita din sa balaang kasulatan mga kaigsunan nga ang Proverbs 18:21 nagakanayon, kamatayon og kinabuhi maoy anaa sa gahom sa dila og kadtong higugma niini magakaon sa bunga niya na. Death and life are in the power of the tongue, and they that love it shall eat the fruit thereof. Sumo kini ang pasay sa Biblia higala igsoon og dugang pa sa 1 Peter chapter 3 verse 10 sa Cebuano, kay ang buot mahigugma sa kinabuhi og magtan-aw sa mga adlaw nga maayo, pugna niya ang iyang dila gikan sa dautan og ang iyang mga ngabil aron nga dili kini musulti og limbong. Laygo ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan nga atong nakita dinhi sa Proverbs chapter 18 verse 21 og kining dila mga kaigsunan uning pinakagamay nga bahin sa tong lawas og daghan nga example ni James about tongue, no? So do na gahom ang dila og kining gitawag nga gahom sa mga words nga ato ana nga gisulti. So atong mamalandungan mga kaigsunan unsa ning dila, no? Now ang dila mga kaigsunan sumala diri sa ato ang outline, double pins with teeth and lips, no? Gikural gini duha ka gikural sa ngipon o gikural pod sa ngabil. So ngano ka tungod kaya danger kay ning gamay nga bahin sa tuang lawas nga mao ang dila, no? Sumala sa Bible, Proverbs 18:21, death and life are in the power of the tongue. So delikado higala igsoon kung masipyat kita sa pagmanage sa maong bahin sa ato ang lawas tungod kay kamatayon og kinabuhi na ang gahom sa maong dila. Matod pa ni James chapter 3 verse 5 to 9, ingon man usab ang dila usa ka bahin nga diutay sa lawas og nagapangandak sa dagko nga mga butang. Tanawa daw unsa ka dako nga kalasangan nga daigan sa usa ka diutay nga kalayo. Verse 6, og ang dila maoy usa ka kalayo mao ang kalibutan sa kadautan. Maingon niya na ang dila sa taliwala sa mga bahin sa atong lawas nga hugaw sa tibuok nga lawas og nagaduslit og kalayo sa tibuok nga kinaiya nga daan og ginaduslitan gikan sa inferno. Verse 7, kay ang tagsa-tagsa ka matang sa mga mananap og sa kalanggaman og ang mga nagasaguyod sa yuta og sa mga isda arang makapaghop
o ginapaaghop sa tao apan walay bisan kinsa nga arang makapaaghop sa dila nga mao ang usa ka dautan nga lingas nga puno sa makamatay nga hilo. Pinaagi niini gipanalanginan ta ang Ginoo ug Amahan, og pinaagi niini gitunglo ta ang mga tao nga gibuhat sumala sa dagway sa Dios. So mao kini ang gisulti ni James mga kaigsunan nga ang dila gamay kay nga bahin diri sa ato ang lawas o nagapaaghop kini sa mga dagko nga mga animals or mammals diri sa kalibutan. Kaya sa Genesis ang tao man mooy ginigitawag nga labaw sa mga animals o atong makita nga pinaagi sa dila mapaaghop kini nga mga hayop o kining dila mga kaigsunan lisod kay kini pugngan no o gikoral gini sa duha ka koral ngipon ug ngabil o gusto ni James nga dapat ang manggula gikan sa baba no puros lang gyud unta positive lisod kayo kay mao ni atong gigamit sa pagdaig sa pagpanalangin sa pagkumpisal sa pag explain ang dila mo ay atong gigamit apan sa pikas bahin matud pa ni James ang dila pud mo gigamit sa pagpanunglo no o si James nag-ingon nga dili unta ni ana ingon ni ana ang dating sa mao nga dila dili sama sa tubod lang gyud nga alkaline water dili kay mag-usab-usab ang nagaagay o nagagawas sa maong tubod. So, dugang pang pasahe diri sa Biblia, in Proverbs chapter 10 verse 19, matud pa dinhi, diha sa daghang mga pulong dili mawad-an sa kalapasan, apan kadtong nagapugong sa iyang mga ngabil, nagabuhat sa manggialamon gayod. So, pwede mapugngan mga kaigsunan, no? Ang ngabil, no? Aron nga dili kalihok ang dila no o either ang ngipon mo ay mopugong paako nimo ang dila. So dinhi ato makita nga ang gamay nga bahin sama sa rinda sa kabayo, gamay ra kay nang bahin nga naa sa baba sa kabayo na din mapalihok-lihok o nga din nga gina-control ang kabayo pinagi sa rinda. Sama pod sa kining gitawag ulin o kining timon sa barko, gamay ra kay na diha sa lubot o lisod kung dili kakabalo mo manage ang kining tawag nga timon, gamay ra kay na no pero dako kayong barko nga ginapabiyo-biyo ni ana. Now dinhi sa Biblia ato makita nga kanang gitawag nga manggialamon ka kung makapugong ka mga kaigsunan. Kaya ang dila kung imo ning gamiton sa dili mayo dili ka kontrol hastang daghana gyud nimong sala nga makomitar no. More words more sin matud pas Proverbs 10:19. So kung makapugong ta so list ang ato ang gipamulong og gamay ra pud ang makomitar nga sala. Proverbs 16:28, dugang pa ang tao nga masukihon nagasabwag og kabingkilan o ang usa ka witwitan nagapabulag sa labing suod nga mga higala. So ining mga paritis o mga marites mao ginay makapawala og mga close friend tungod kay na karakter assassin na niya iyang isig kaingon o wala na pud siya daghang mahigala tungod kay maglikay ang tao sa iha kung ang dili niya makontrol mga kaigsunan. O si James nagdugang pa sa chapter 1 verse 26 kung kinsa ang nagahuna-huna nga relihiyoso siya samtang wala niya pagapugni ang iyang dila kundili gilimbungan niya ang iyang kasing-kasing ang relihiyon niya kawang lamang. So, warning kini sa mga katawhan sa Dios o nasayod ko nga ang Covenant people maura gini arang makapugong sa maong dila
ay mo ra gini kusog mo pugong mga kaigsunan ng mga covenanted people, no? Ining founded by me na dili kay na kusog mo pugong ni samot na kining founded by Satan nga mga kaiglesiyahanan to the max guna ang ilahang mga words, no? Ani ang nagagula sa baba niya na pangalan sa kaaway sa ato ang Ginoo. Apan na kanato nga mga Dios nun kinahanglan ang magagula gikan sa ato ang mga baba kinahanglan positibo, no? Alang sa pagdaig sa Ginoo og makahatag panalangin sa nagapamati. Kaya kung dili nato kini mamanage sa atong dila patanga ta og realisipti sa ato ang baba, so mahimong kawang ang relihiyon, no? Tungod kay ang relihiyon nga atong gipasakupan, relihiyon kini nga makaluwas nga din ang covenant salvation o ang ining gitawag nga covenant training nga din atong giapilan dapat aduna gi pagpugong mga kaigsunan aron nga ang ato ang gipasakupan nga relihiyon dili kini mahimong kawang lamang sumala ni James, no? So mo ni ay problema sa dila mga kaigsunan kining gitawag nga rash speaking. You must think thrice before you speak. Mo daw na ang technique. Sahay dili man ta makahuna-huna, no? Ditso naman ta og istorya nya usa pa ta nakahuna-huna nga sala na dayto ato ang gipamulong, no? So para ma-safety, so ato gini nga hunahuna sa makadaghan usa nato buhian ang mga words, no? Tungod kay diri sa power of the spoken words. O gamay ra kining bahin sumala diri sa example, tongue is like a bit in horse mouth and small helm of a sheep and a little part of a human. So gamay ra kay ni mga kaigsunan pero powerful ni mga kaigsunan. Kini magsigi kag ingog way kwarta pero naali kay kwarta, nahimo kang bakakon og time will come nga mawad-an jud ka kwarta. So mo na gitawag nga there is a power of the spoken words. So kung ang imuhang kontrolon ng imuhang dila unya ang mga positive words ang mga mugawas, so mahinabo na mahitabo na mga kaigsunan. Now doon na example din ni mga kaigsunan ng pulong makadaog og makapildi, no? Niadtong February 26, 1970 diri nahil sa Pilipinas ang Miss Universe o ang contestant ini kung ako masiyop si Amalia Puentes. O last question na lang mao'y makapadaog sa ilaha o ang question mao ni please pronounce correctly the words bulaklak at paro-paro. O pabor kay sa Pilipinas tungod kay ang ato ang contestant nga ato ang sariling langwahe mo oy basihan mga kaigsunan. So tuod man sa ditso nga pag-istorya giuna pag-imbestigar ang Chinese, no? Ang insik. So 1 point kay tungod kay naglisod siya pronounce kay matud pa sa insik palo-palo bulaklak. So 1 point lang, no? Ang Hapon pod Japanese nga kining Miss Universe iya hapong pag-pronounce paro-paro burakrak. So 1 point lagi hapon. So wala nga excited na kayo ang Pilipinas kay sure na sure daog gini kay taga Pilipinas god unya ang langwahe pila ray pag-pronounce anang bulaklak at paro-paro. Pero pag imbestigar mga kaigsunan na zero ang Pilipinas nga naman kaya ang ihang pag-pronounce payo-payo buyakyak. So 0 point kayang taga Surigao man ang contestant. Muna mga kaigsunan nga ang kining gitawag nga sa kini ka sanglitanan nga doon nagyoy gahom, no? Death or life, ang gahom sa dila muna nga doon nagyoy gahom ang spoken words mga kaigsunan. So kapilihan o kadaogan kung gusto nimo o na nga ato yung kontrolon atong i-manage ato ang
i-disiplina ang ato ang kaugalingon sa pagdala sa ato ang dila, kay mo nay maga-drive out sa tibuok natong lawas o sa tibuok natong pagkatao. O balikan na to ang Ginoo, siya naa sa dila tungod kay kita ay made sa Ginoo. Genesis 1 matod pa dinhi, in the beginning God created the heaven and the earth. So iya lang ning gipamulong mga kaigsunan. Matod pa rin sa verse 3, and God said, let there be light, and there was light. So gamhanan kayo ang pulong mga kaigsunan. Ang atong Ginoo litokol lang niya o mahinabo dayon. Sumala sa masahi sa Biblia, I have declared the former things from the beginning, and they went forth out of my mouth, and I will shew them. I did them suddenly, and they came to pass. So matod pa si Buano, gipahayag ko ang unang mga butang gikan pa sa karaan. Oo, sila nanggula gikan sa akong baba, o ako silang gipasundayag sa kalit. Gibuhat ko sila, og sila nahinabo. So pinaagi sa paglitok mga kaigsunan, suddenly ni-appear dayon ang maong mga butang gisulti sa to ang Ginoo. Sumuna kag ingon anak kagamhanan ang dila mga kaigsunan. Ang Bible nagdugang pa dinhi sa Psalms 33:6-9, by the word of God were heavens made, and all the host of them by the breath of his mouth. Oh, he gathereth the waters of the sea together as a heap, and he laid up the deep in stored houses. Let all the earth fear the Lord. Let all the inhabitants of the world stand in awe of him, for he spake and it was done. He commanded and it stood fast. Oh, inana ka powerful ang dila sa Ginoo, higala igsoon nga sa paglitok mo appear dayon. Murag somewhat magic, pero mao ni ang tinuod mga kaigsunan. Og atong obserbahan pag-ingon sa Ginoo nga adunay kalibutan, ang tanan niyang ipanglitok nutungha dayon o mahinamo dayon perfect, no? Matod pa niya, he is the rock, his word is perfect, for all his ways are judgment, a God of truth and without iniquity, just and right is he. So ingon niya na ka powerful ang babaw ang dila higala igsoon. Panahabulong ta nga sa panahon sa paghimo sa Dios sa kanato nga mga tao, wala na litok ka sa Ginoo. Wa tay mabasa nga sama sa kalibutan paghimo sa Dios nga nibuto dayon, sama sa light, sama sa uban pa nga mga creation atong nakita panang tao gihimo gyud sumala sa dagway sa Dios o giumulta, no? Genesis 2:7, and the Lord God formed man of the dust of the ground, and breathed into his nostril, and the breath of life, and man became a living soul. So mo na mga kaigsunan nga pinasahi kita nga nilalang sa Dios, no? Very special kita nga pagka nilalang sa Dios, kay iha kita nga gihaguan, iha kitang gipurma, o samot nga na dili kini by accident, kundi aduna ginay plano ang Dios, no? Tungod kay aduna tay mga bahin nga nakagagmay nga bahin sa atong pagkatao o sa ato ang human structure, o kung mga baliktad ni, no? So lisod kayo anang litan kung mabaliktad ang imuhang naong nabutang sa lubot, so perting mo agyod ang imong ilong mabaliktad, so pag ulan mapuno gyud, no, sa kining tubig. So arrange kina higala igsoon. Ingon ni ana ka-designer ang atong amahan nga naas langit. Muna nga atong tagaan gyud og bili, ug atog yung tumanon ang mga instruction sa Ginoo with regard sa kining pagpugong sa ato ang dila. Kadtong nakapugong daw sa dila, matod pa din is Proverbs 21:23, bisan kinsa nga nagabantay sa ihang baba o sa ihang dila, magabantay sa ihang kalagkikan sa mga kasamok. Yes, tama gini mga kaigsunan. Daghang mga tao nga bisan wa gipangutana mointra sa istorya. Daghang mga tao nga
ilang gamito ng ilang dila nga diin mo ay mag-create og kasamok. Muna nga sa kaso kung atong lantawon, di ka basta-basta mag-release og mga words tungkol kay maura po'y gamiton og maura po'y laglag sa imuha. Muna nga na mga tao mayon nga I invoke my right to remain silent. James 3:2 matud pa diri kay kitang tanan mahipangdol sa daghan nga mga butang. Kung may uban nga dili mahipangdol sa pulong, mao siya ang tao nga matud pa diri nga hingpit nga arang usab makapugong sa tibok niya nga lawas. So si James nag-explain nga aduna gitaw nga mapugnanon nga dili siya magpataka og gamit paarak-arak sa iyang mga dila. Muna nga kana nga tao gitawag na siya matured, no, hingpit na mga matured nga mga tao nga gahilom-hilom ra gyud, no. So sama sa suba nga hilom pero lawom kana, no, lawom kayo og dulot. Ang saba kayo mo na ang mabaw, no. So daghang mga tao nga sabaan kayo pero walay balyo, no, ang ilahang mga pagpanulti. 1 Peter 3:10 kayang buot mahigugma sa kinabuhi og magtan-aw sa mga adlaw nga maayo, pugnan niya ang iyang dila gikan sa dawtan ug ang iyang mga ngabil aron nga dili kini mosulti og limbong. So mao gini si Pedro, mga kaigsunan, naka-learn gid siya, no. Although si Pedro nga atong lantaw ng background ini haiblaro ning tawhana, no, madali-dalion siya pero siya ang nagtudlo nga atong pugnan ang ato ang ngabil ug ato ang dila tungod kay kinang gitawag nga kinabuhi ang atong gilantaw in the future. Diin ma-qualified ta sa kingharian matud pa dinhi kay buot mahigugma sa kinabuhi og magtan-aw sa mga adlaw nga maayo, pugna niya ang ihang dila gikan sa dawtan ug ang ihang mga ngabil aron nga dili kini mosulti og limbong. Tungod kay pinaagi sa dila atong himayaon og daigon ng Dios, pinaagi pud sa dila imong karakter assassin ang imong isig kaingon, no. Og mo niya peligro kayo mga kaigsunan kining Mateo 12:36. Kitang tanang yun mga tubang ni ini. But I say unto you that every idle word that men shall speak, they shall give account thereof in the day of judgment. Sa Sibano og nagaingon ako kaninyo nga sa tanang pulong walay pulos nga ginapamulong sa mga tao, maghatag sila og husay sa adlaw sa paghukom. So mo ni mga kaigsunan ng atong pamalandungan ining adlaw na diin ang pag pugong sa ato ang dila, ang doktrina mahitungod sa dila. Kinahanglan nato kining masabtan og atong i-apply aron nga dili ta ma-surprise sa pangatubang unya sa hukmanan ni Kristo, tungod kay tagsa-tagsa ta mga tubang sa hukmanan sa ato ang labaw nga makagahom nga mo si Ginoong Hesukristo. Every one of us shall give account himself. Ang tanang mga idol words ato ni siyang ato bangon kay every time nga bimbro ka sa iglesia o kapataka kag relisipti sa imuhang baba, ato gini siyang makikusay ang Ginoo niya kay ginasulat ang tanan natong ipamulong, no. Muna nga unsa may angay natong himuon mga kaigsunan. Ang Biblia nag-ingon sa Proverbs 28:13, kadtong nagatabon sa ihang kalapasan dili moswag apan bisan kinsa nga nagasugid og nagabiya kanila makadawat og kaluoy. So ang ato ang himuon mga kaigsunan kung guilty ta sa tuang paggamit sa tong baba, no, may kay ta manulti sa mga dili maayo, mga pagpanunglo o mga pagduwa-duwa nga atong ipanulti, naarabay na mati ni ana, no. Magsigi kag ingog way kwarta hantod mawad ang gikag kwarta pan kung magsigi ka og positive ug imo kining gi-express, so mahinabo gyud ni tungod kay naay power in spite sa kalisod o
daghan na kaayo mga kalilisan nga panghitabo karon sa kalibutan, kinahanglan nga being positive ta, og kung ato kining i-express dapat maging positive, dili negatibo, no? Dili mga mga words nga way kapuslanan. Kaya muri kabel ta mga kaigsunan ato nang kumpisalan, no? Atong hinusulan ang tulo ka bahin sa ato ang pagpangamuyo sa Ginoo. Ginoo, pasayloa kami sa among mga pulong, kasala kami sa pulong, sa hunahuna ug sa buhat. Sumuog na angay natong himuon mga kaigsunan aron nga maibsan o makuhaan ang ato ang record dito, aron nga pagpangatubang nato dili ta malaglag kay kining maong gahom sa dila, makalaglag ni sa ato, no? Makalaglag, makapildi. Itong akong example gaganhiya, mo hinungdan nga napildi ang ato ang contestant tungod kay wala niya natarong pag litok, o wala niya natarong paggamit ang maong dila, mo na mga kaigsunan. So naman ko'y higayon mga kaigsunan, inawat nga inyong nakuha ang maong sentido kumon sa tuang disgutan karon nga ang problema sa dila, o kining gitawag the power of the spoken words or the power of tongue. Nga din atong gipamalandungan og hinaot nga doon na kamoy nakuha nga mga pagtulunan sa atong pagpamalandong ining adlaw, o hinaot nga na bless ang tanan sa nagsubaybay o nag-view ini nga moong vlog nako. God bless you hanggang sa muli, kita-kits tayo. Bye bye.